na sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon, panugon. Magpalit na akong pagkaon, ha? Ela, dili ka na makalingkawas kay kan kanako. Ako ka na kyud, Ela. Di ko na gid ikaw buhian pa, Ela. Ako ka na. Ug ang imong katigayunan. Mamatay na si Eric sa gahong nga among gihagbungan niya. Di na mo magkita pa bisan kanos. Madam, Kana, ipadayon gud ang pagsangpit na kog madam. Why mausab sa atong tinagdan? Aron why magduda? Labi na ang abogado. ha? Dili di ay nato alalay ang abogado, madam? Dili. Uy, kurbaan pa di gihapon taan na sa abogado. May kaugalingong agenda ang abogado. Ug mas loyal siya kang Don Faustino. Unsa? Aw, punaon na. Hipuson lang sa nato ang abogado. Maunay angay na itong hunahon, Wilma. Pero mag-agad ta sa plano ni Joey. Abi ni mo, madam. Hangtod karon, ingon sa dili pagyud ko makatuo nga managsuon kaming duha si Joel sa amahan. Pero maunay tinuod. Taga dinhi gyud di ay ang akong inahan. O, taga dinhi si Amelia. Kun mauna, apuhan gyud di ay nako si Lola Carmela. O, pero dili ka nga mo kumpiyansa kang Carmela. Tungod kay wa siya sa maayon niyang panghuna-huna. Mo bitaw muli ko gyud siya. Pero karon nga nahipos na nato si Iri. Si Ila na sad ang atong atimanon ug ang abogado. May plano kasab sa abogado? O, tungod kay dunay butang nga nakapalibog nako. Ha? Unsa man kini, madam? Kanang kakahuyan. Oh, ngano mo day ng kakahuyan? Ang abogado lang mo ay nahibaw kung unsang mananapa ang naas kakahuyan. Nga dili magyud ni pasudlan ni Don Faustino. Unsa? Hangtod ka? Wa may baw kung nganong gidili ang pagsuot sa kakahuyan sa luyo? Mao ka na. Gituman ko lang ang balao ni Don Faustino. Kay di ba sa ko gusto mo supak niya? Nahibaw ko nga kung unsa man ang naas kakahuyan, makadaot ni kanako. Mamatay yung tingali ko ini. Ay, di ko mahimong katkato ng ibabaw ni gaho. Lahom kayo ini. Tabang! Tabang! Pangita ako ninyo, tabang! Nalingo ko. Di na yun ako makaya. Oh, may kasika sa ibabaw. Murag may tao. Tao baka na o basi mananap. Ela, naalay mong pagkaon, no? O, gidadaan na lang sa tikaw ang imong mga gamitono din sa ospital. Uwa ka na lang unta maghago, Joel. Total, nakasiguro man ko nga mamalito si Eric o gamit din hinigbalik niya. Basin madugay pa to siya. Mao nga, naniguro na lang ko. Luoy sa gay ka kung wa kay magamit din eh. May mong maligo ka una. Ako unay bantay ni Tita Crising. Ayaw na. O niya na ako maligo. Sige, ikaw may baw. Kaon na lang. Ayaw na lang kong atiman na, Joel. Magpaabot na lang ko ni Eric. Ela, kayo bag. Di ko nimo itukmod palayo nimo. Ha? Sultihan talaga. Nga mas labaw kong nagmahal nimo kay kang Eric. Tungod kay Tungod kay unsa? Tungod kay unsa, Joel? Unsay nakalabaw nimo kang Eric? mahal ka.
Ug andam kong mamatay ug mupatay para nimo. Unsa? Mao ka nang hunana ug maayo ila. Huwag tao nga sama nako kung magmahal. Joel, may mo bagdili ta maghisgot ang gugma-gugma. Tungod kay ni apa sa hospital si Mama Crising. Kabala ka. Magpaabot ko nimo sa mansyon. Sige. Pag-ayo-ayo lang una mo din eh. Ayaw una. Oh, nga na ila. Nausabang imo una-una? Joel, unsa ko nagipanulti nimo? Ila mahal ti ka. Andam ko magpaabot sa imong pagmahal. Naunsa mo to si Joel? Mura maglain og tunada sa sinultihan. Maayon ta akong mabalik na si Eric din Wa naman sa pangkasi-kasi ibabaw. Unsa mo ka to? Mananap yung ka to? Tabang! Tabang! Oh! Unsa mo nang lahagbugikan sa ibabaw? Oh! Pisi ka na. May gitugpo nga pisi. Pero, wag ko'y makitang tao sa ibabaw. Hindi na ko makapot ang tungoy sa pisi. Kung kinsa man ka nga, mitugpo ining pisi. Dili din ako maabot. Oh, gilugumayan pa niyang pisi. Salamat! Salamat! Di na ko maalsa ang akong lawas. Kumusta nimo lakaw? Tuwagin sa ospital sa ila o iyang inahan. O naluwas na ang iyang inahan. Unya nga gisapot man ka. Si ila. Si Eric gud ang iyang gusto. Mamatay na si Eric. Dili na siya makahaw sa gahong atong gihulga niya, dili ba? O pero kinahanglang mabalhin din rin ako ang pagbati ni ila. O kung nagpadili-dili siya, lugusa. O, ha? Mao ni gipuhat ni Don Faustino siyang inahan. Mao na tao siya. Why problema kung may sama si Ila sa kapalaran siyang inahan? Maugid na. Naibaw na si ila nga akong nadunggaban ang akong amahan. Nga naman. Tungod ni Tita Crising, nakakita siya nako nga midasmag sa akong amahan. Kung mauna, nahibaw di ay si Ella nga naunay mong patay ang atong amahan. Wa ko musulti niya nga napatay ko siya. Ako lang siyang gisultihan. Nga gigukod na ako sa kakahuyan ng anino. Ug wa na nako ni makitiba. Kinahanglan mag-amping ta sa ato isulti kang Ila. Kinahanglan makuha nimo sa Ila. Aron maangko na nimo ang katigayunan ni Don Faustino. Ay na lang problema ha pa. Ako na'y bahala ni ila. Kinahanglang maniguro ta. Unsaon nimo sa pagsiguro ha, Joel? Kinahanglang patyon gidato si Eric. Nga pistola. Madam, ipapusil nimo si Eric kang Joel? Gusto si Joel og kasiguruan nga siya nagiba ka panag-iya ni Ila. Ug bahimo lang na kung sigurado yun nga patay na si Eric. Busa, niya ni pistola. Adto sa gahong si Eric, pusila. Ay, nalipong ko. Dili yung magkaya sa pagkabyon sa pisi paingon sa ibabaw. Ani na yung tingali ko, mamatay din ni Skahong. Ella, Maayo kinigmata ka na. nakailis ka na. O ma, gidadan ko og ilisa ni Joel. Unsa? Dinhi si Joel? O ma, og nakapasalamat sad ko niya sa iyang nahimo nimo. Pero Pero unsa, Ella? nabalaka ko sa sinultihan ni Joel, ma. Kay nga naman di ay. Misulti man gud siya nako. Nga andam siyang mamatay o mopatay para nako. Unsa? Ella,
Basig unsay iyang buhaton sa imong hinigugma ni Eric. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!